Anyang aki din! Ay, nagawan mo't abain mo si Kaabel. Kalpasan ti amin kasta ti ibagam kanyak. Pasensya ka kuman ha. Ngam ibagbagak lang ti no. Anya? Awanin ti panagayat ko kin ka. Narigat mo't itultuloy talata. Ngawan mo't panagayat ko kin kan. Sigurado nga addalang amasikitan ka. Anya? Isa pasensyakan kunak manan. Agwin na swastan. Amo ka narigat nga klonen. Ngam ininot na makamove on kan tumot lang. Okay, no dahi tati kunam. No ti panagkunam katsyak tinapukawan, nagbidot ka. Ha? Sika tinapukawan. Apay nga imbreak mo ni Minda, paray. Ganun nagsimpa tayo dyan. Ay kid, gagangay ti gwapo ko naman pare. Anya? May isa lang tigata sa bunday ta. Naumak manin aking kwa na. Unay kan, pare. Siguro. At damanin ti sa bali akong sunada man niya. Isa akasta ka. Amok, ti galing. Husto kay ti day tang imbagang pare. Adda manin Apay, kapoy. Anya? Iso ni Karen. Nagpintas si ka. Adayo na pimpintas ngam ni Minda pare. Siksik ko naman, George. Sika talaga, pare. Kasla pagaya-ayamam lang na kita babae. Ha? Nung nauma ka, sukatam lang kaslawan anyaman na. Anya, kalaki din na ya. Gagangay nga rod ti gwapo, kunak manan. Makadlawak man anak ko. Ha? Apay nanang. Apay ngay, saan mo matan nga ipaspasyar ni Minda dito'y balay? Ha? Hehe, kwa nanang. Awan kaming. Ha? Ay, anyat kahit mo asawan. Ni nanang may. Anya pa'y langay. Kit nagwinaswas kami na. Aniya? Ay, unay kan anak ko. Siguro, si katinakiwin naswas kan kwa na niya. Siguro, addamanan sa bali a kursunadam. Iso ana aramid mo na ita. Nanang, gwapo ak ngami nga anak yung. Iso habulin ng mga chicks ko naman. Ay na Abel, saan na nasaya at apagay-ayamam dagiti babae? Ay kunam siguro. Nanang, Kas kalag suksukat iti kawas, no agsukat ka iti kaayan ayat mo. Ay salbag ka. Baliwam day nga aramid mo. Saan mo nga urayan ang maipasubo ka? ayayatin ka unay-unay, Karen. Abel, Ikarik asaan kan tupulos a pasakitan. Tandaanam na ita. agyaman nakno kasta. Sapay lang ko ma. Tano kasano ti panagayat. Ken pamatag ko ken ka. Ket kasta kamot kanya, Karen. Ay ayatan ka unay-unay, Abel. Sikat ti first boyfriend ko. Ah, kasta ka de? Wow! Agyaman no kasta. Sabay ako tasaan to nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Ay, santo apulos. Okay. Kumusta nga iti date iti kain ayat mo, iti Valentine's Day? Ay, kit quality pare. Apaw! Hey! Nagganasan no kasta, George. Ay na, nagpintas at talaga ni Karen pare. Saan ang maawan iti panunot ko ti kinapintas na. Masaya at ano kasta, pare? Kahit nayamamom ka din iti na. Ay, saan pa nga rod pare? Sabi nga, yamamom adi. Tapos nung makita naman, amangan kami nung masabsabat na di tayo igid. Di na amo nga isugayam ti kain ayat mo. Saan na bali pare? Iti kabitan na panawan. Yam amok ni nanang. Isa unti asawag pare. Anya lagi din, Bards. Nasaya at nuwasta ko naman ay. Si Kapay ang naglaka mauma iti may sabana. Aman ki di man saan man nga agbayag kay sukatan man ay. Si kakit dimot pare. Ni Karen tigasat ko. Mariknak ko naktumay. Anya laki din na ya.
Addaman pa'y akong didalos ka dito aglawlaw iti balay, Abel. Ninanang may. Kunak tasigod mo't nga men, asaan ka ngagdaldalos? Adday takay manin ako na akong nanang. Ha? Agulimag kayo lang ka day. Didak bibiyangan. Tas simraw tigagit ko ita. Uray kita nyo. Agdalusak pa'y inton madamdama di taunag. Manipod kusina, aging salas. Uray jay siya, nanang. Himala. Mas daaw kayo, iti kinagagit ko ita, nya, nanang. Masigurado nga, adda mas daaw kayo, no umay ko ipasyar, kanyam amaw, ti kayan ayat ko kada kayo. Isumot lagayam akong didalos ka. Ay, kunaklakit din nagnakam kan. Italaang matgayam. Nya, Anya, yam amunak itiinam ko nam, Abel. uwan hani. Yam amo ka man iti inak. Iso nga minti planok idi na minsan pa eh. Ay na, kasla mabaina. Di ka kadi madanagan. Tanasingput ti inak. Kasta ka di. O sige, mayatak iti day taasing-asing mo. Kat, kaano nga rod? Intun bigatin Ha? Wen, don't worry. Tadak lang iti abay mo. Saan ka panpanawan? Tapno saan ka mababain? O sige, pagsarakan tangay nga rod inton bigan. Sukunan kay Jayli, hani. Anya laki din na ya. O sige, namnamaot day ta, Abel. Kay, kumusta nga iti panagam mo? Ti kayan ayat mo kinti ng paray. Mayat mat pare. Awan pare ko. Naragsak daan na gamam mo. Kasta ka na Nasayahan nga rin mo kasta paray. Iso talagang di babae nga ikalay isa. Wen ko mga rod pare. Kanya man ang dataangam. Ayun na, kaslada man sa bali ang ayat mo asawa ni ti kasta. Hey, panagkunak. Saan ko gaayam ngay ayatan ni Karen pare? Anya? Hindi ngamin nakitak ni Nicole. Nakarignaak ngamin iti panagayat kinkwana. Nicole? Di baklang agtrabaho iilin? Ay, wan pare. Bakla man, ngam jak mailibak nga gayatak kinkwana. Ay na pare. Saan na pala kaya natin pare? No di ka kinakwa. Pare, Anya laki din eh pare. Kung ang laki din no ni Karen, di kalay sa mo. Sa bagayang. Huli. pare. Ay, sikan di bakla. Ika rin, sikalaan tayo ita, intong bigat. Ken aging gat ingana. Promise. Oh, kinilig naman ako dyan sa sinabi mo. Ay, Sapay la ko maa, tano kasano ti panagayat, ken panangipatag ko ken ka. Ken kasta kamot ko makanyak. wala Ben. Ay, ayantan ka unay-unay. Saan na marukod no kasano ti panangipateng ko ken ka? Nicole, Ay, abe. Sapay la ko ma, sa saan nagtualukwan ha? I hate cheaters, you know. kasi tinakonak itay. Ay ayaten ka ita, intun bigat, ken aging gat ingana. Oy. Agyaman no kastabel. Ay, no. Ang gayam. Maipapaniti ko ng akawas mo, kanda do maagamit mo nga iyag mo dito dagos ko. Awan parikot iti dayta. Iyag mo lang dito'y. Tapno adamot pagsukatan. Tunggal umay nagsarong karo. Abe. Ay, agyaman na kani, my loves. Ibagam man kanyak tipod mo. Adda ka din sa bali a babae itibiyag mo, Abel. Anya ka din dahi nga ibagbagam. Nabambanugak lang araw din na naggapo iti trabaho. Ibagam nga agsarak ta. Sa ita, kastaki din ti ibagam. Saan ka man anakita?
Wano na panagnakan nga da sa balim, nga mariknak ngamin. Anya? Isuan na sa isaya at laangan no agpudno ka. Tapno saan nakaluklok ko nakastoy. Adday ta ka manin ako nakon. Amok dagiti gargaraw mo, Abel. Isuan sa anak amaloko. Aglibak ka aginggat kay kayat mo. Ngam numapanagnakak ti atap ko. Agpin na sensyata. Anya? Yak kayat ti malukloko ko naktumat. Anya? Saan mo nga ay ayatan ni Karen ko nam, Abel? Wala na. Nagbiddo ta gamit ipanagayat na nariknak idikin ko na. Anya? Ay na, nadadaol sakit din tilimbong ti panunot mo. Ninanang may. Nakakita ka man iti sa bale, ni suwakas taman ti sasawam. Ay, salbag ka. Na ito lang mo na talaga ti kasta nga aramid mo. Kat, asino man na tinangiso katamkin ni Karen? Ay na, awan mo ti agbayag akaayan ayat mo ako nak. Kasla ka lang agsuksukat iti kawas, no agsukat ka iti babae. Puna yun aya. Ninanang may. Anya nga ron nga ti maramidak. Kit saan ko mga ron nga ayatay. I-break ko Nga maguray pa Timing. Ay na, Abel aya. Sapay la kuma. Taikanda ka iti pagnakmam dagita babaya pagay ayamam. Barang adapay ti tsansa nga agnakam ka. Thank you, Kung nalagit din saan ka makaumay. Itayak pinagurura dito park. Mabalin ko nga i-cancel ti anyaman nga okasyon na papanak. Ngam na ti date ta. Saan? Kasangsangpan mo pa lang. Papaisim man na ako. Nasaya at ano kasta. Nga oray iti basit abanag. Kahit mapaisan ka. Hugyaman ang unoy, Abel. Anya, papanta ka din iti sigo na papananta. Sure. Ngam sakbay na. Inta ko mapay mangan. Mabisina kami na. Oh, sige. No problem, honey, my love. Ay na. Classmate da ito restaurant na napanandahan Siyempre, alangan kit di mata chip. Sana, dito ka lang, ha? Siya akong tag-order, honey. Okay. Hani gayam ti awag yu iti tunggal may sa. Karen, apay nga da ka dito Awanan kay ti bain, Abel. Kunakon kat, pudno ti atap ko. Ulbut ka! Babaero ka! Excuse me, with feelings and emotions. Who you to slaps my boyfriend, ha? Excuse me, with feelings and emotions tarupam. May sakamat. Saan aga puta na pintas ka bakla? Katutupam amin ngagdaton kan ka? Amwan paymat kumaa, no adda ka ayan ayat na day tao. Aniya? Siya pa yan, tinakabasol ita. Naku na ni Abel kanyak, nga awan ka ayat na. Kita ang manday ta akin na ulbod mo, si ka alalaki. Hoston, Karen. Pangasim. Nakababay dito yung restaurant. Data yung tikit kita, hindi kita tao. Awan bibiyang ko! Ibabaing ka aging gat kayat ko! Anya? Nagawan abain mo, ulbod ka ababayero. Naimbag kumamit no si katikagwapwan, ngam saan mat. Karen. Ala, daytuyin ti maudi a panagsarita kan panagkita ta. Ay, saan ko mamitakas na pangasim? Diyak laki di ka ba lang nung mapukaw kay tibiyag ko, Karen?
Anya, no napudno ka kanya, saan mo nga aramidan dayta? Agasaman, insukat nakiti may sa bakla. Anya lakit din. Saan kumot nga ayatan ni Nicola? Si kalat tatilinaon na ito'y pusok. Anya ka lagi din na yan. No ti panagkunam, kat agsubli ti sigod apan nakilangan ko kan ka, gapu iti kakasta asaom, nagbidot ka! Panaw! Ay, dayta ti maganab mo, iti kinababaerom, si Kabel. Nanang, Anya nga ita. Di ko nam siguro nga men, kat nasayat ay tangar aramidam. Manon ang nagsisingpot a babae tinangay ayat kan nangipatagkan ka. Ngam sinayang mulaang, gapo iti kinababaerom. malaos to ko man nanang. Nyamit to'y. Maranggarang ka, iti bagbagak tapod no. Salbak kide. Isimpam ti biyag mo. Saan mo kumapagay-ayaman dagiti babae? Tamade. Bang, nagmayaman ti panagililan mo nito sango ti balayo pare. Uwan pare, may trabaho kita. Isa tamang pahinga lang. Ay, pare, nabuyam ka din ti live ni Nicole iti Facebook. Ha? Ay, saan pa pare? Diyan ngamin makita dagiti pupos na. Ta-in-block na ngamin iti Facebook kay. In-block na ka, hanggang po itigura na kin ka. Anya laki din pare. Nag-live iti Facebook itay. Apinuura na dagiti kawis kin gamit mo nga da ijidagos na. Anya? Ay, di nakman angawin akasta pare. Pudno mo ti bagbagak pare. Anya ka laki din na yan. Uray kita ang akong kong... Alaman nga rin, kita man pare. Hmm. Nakababain laki di dahil tangin naramin na. Live sa ating Facebook, puuran ka akawas kang gamit. Tapno mamimpinsa na papunas ti panagayat ko ken ka. Babaero, maluloka! Ha? Ay, Oo, kita. ay, panawang ka pa pare. Inakman ija ayan ni Nicole. Iturturod ko adanunin ija dagos na. Oh, agdakas matanti angin anang iturong ken ka ditoy, si Kaabel. Ay, Nicole. Pangasim ko mamutin ah. Numabalin, pakidilit mo dyan in live mo iti Facebook. Nakababay mo ito unahin. Anya? Nakababay ngay bagbagam? Mabain kay dinaramid mo. Ulbod ka. Nakunam kanya nga awan kaya nayat mo. Tagayam, ada. Awan na ni kay diba Nicole. Sikat eh. Saan na ni Karen? Ulbod. Into lang mo, hindi kinaulbod mo. Anay. Hala, wanan. Ibaga maamin nga kakasakit sa o kanyak. Pangasim kumamot Dilitem ti live mo itay. Nakababain ngamin. Sapay, ingkargam ti ropa kaya pagkumkumentaran ng nagiti chismosa. Tapno'y bagakan ka. Awan bibiyang kuken ka. Ay, promise, Nicole. Nagnakam akon. Namiris ko amin na nagbidutak. Amiris ta ropa. Panaw! Nicole. Oh, Kal, anya ngay anak ka. Ay, mababainak iti kasta unay nanang. Gapo iti live ni Nicole iti Facebook. Ha? Pinuuran na lang aro din nagiti kawas ko. In live na pa ilang, mate. Inaramid na dayjay, gapo iti sakit tinakam nakan ka. Maawatam. Nanang. Ay, siguro, nagnakam ka matan iti kasdi nga inaramid nakan kanya. Ay, nanang. Naamiris ko amin ang nagbidutak. Mababainak ka talaga iti tattao.
Lakamam tibain ita. Gapumot lang iti aramid mo. Sa kalagay magnakam no ada mangilive amang por iti kawas mo. Ay salbag ka. Nanang. Agbalbaliw kan. Saan nga ay ayam ti babae kas kada bakla. Adarik na dama sakitan iti kastangar aramidam. Anya lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ay na! Masikog madgaya manan ni Mari Fiona. Ay na, normal lang met tanda asawa na. Kaskas daw ay dayta. Ha? Kati sumat. Jay to pay awan asawa na agsikog latta. Nikit di Mari Fiona, ti pakasta awam ang nagsikog. Idinto tada asawa na. Ay na! Di kayat ko asawan, kat masikog manan. E din ta ubing pala ang di may isang anak na. Ay na, awan bibiyang mo amare. Tapyag tamad dayta. What? Kati sumat. Ay na! Kunakit din ano sa anan nga agsikog. Pero di ka makamove on. Di ka mas daaw kunak. Gaputa ada asawa na. Di pa kas daawam akit no siya ti ang sikog. Ay na! Masikog mo't gaya manan ni Fiona abalayan. Kastaya abalayan. Wan! 2 bulan ka no ti sikog na. Hay, unay mateng. Sapay may sapay laang titawan di anak na. Ay na! Un nga rod abalayan. Naimbag lakit din at a normal delivery ti anak na. Kasano ngay no si Sarian. Daitang arod abalayan. Ay na, nagadon ti anak na. Panglima di sikog ni Fiona. Un nga rod, naimbag ano kabaulanda nga isakad. Hay, mauawanan damit iti bagas. Kasanun taon inton manayunan a manayunan ti anak da. Di na mangamin masuruan. Kunak nga agkontrol da ngam saan mat. Ipapilit da ti amuda. Naimbag ko mga raw, no adda ti permanente a trabaho ni Aldray ngam awamad. Iso ako nak nga amagan no, di dan kabailan na suportaran, tanak da. Aldrin lakay, masigugak man nun. Katlimanton ti anak ta. Uwan nga rod ba kayo? Si kanto maamin lakay. Nay, kapaya siya. Kasano, kat narigat ka maamin apaayon. Anya? Katun lakay, tunggal agkuldit ka, mariing adagos tirik na. Ay, jak man amuno anya ti adda iti kuldit mo. Tamakiliti ak matadagos. Iso kayat kumukta na. Oray si kamit pa kayo. Nagmayat arik na lang ti panangapros mo kanya. Kagidan ti nasasamit nga arasaas mo. Anya? Katuan mo ba kayo? Gusto lakay. Normal lang dayta, gaputa agasawa ta ka nga ron. Uwan ba kayo? Tanda ti ayan ayat ta dayta. Iti tunggal maysa. Ay na, Aldrin anak ko. Kitaan nyo ang mabase, ti pampamayaan nyo iti biyagyaw. Ne, apay ka di tatang. Ay na, kaya masikog manggaya man ni bakay mo. Kahit, adda ka di parikot iti dayta, tatang? Awan anak ko, ngam umad-alon ti anak yaw. Kasano numarigatan kayo amang isakad katakwada. Tatang, kabailan mi may. Wala nga ma, awan mo ti permanente panggida. Ano kasta nga daw? Agalisto ka agbiro kay ti panggida ma. Kaya umay Aldray. Agalisto ka manggay. Aggagit ka ngagtrabaho.
Tanagagit-kagit nga rin nga garamit iti tao. Ay na, da kayo matatang. Kas kay lagdada mo. Ah, Kituan, Mike. Day tati imas na, ti adda asawa na ako na da nga road, tatang. ay, yakam mo kayong kaldray. Sa balik, ipanagrarason mo. Di mo amo ti maisuraw. Ay nanana, siyak ti masikuran amang kita kada marifyo na nga agiina. Ha, apay ka di Mariel. Kasanumat ngamin. Kaslamot ten agdan dagiti anak na. Kaslabulan laang ti nagbaetan dagiti anak da. Ay, dayta nga road. Kayat na nga aganak. Ngam adamot nga ro ti sadsadot ti asawa na. Apay, saan pa'y aya nagbalbaliw ti asawa na? Ay na, awan siguro ti pagbaliwan dayjay amanugang ko. May salag ti pagalistuan na. Anya ngay day tanana. Ay kati agaramid ti tao Anya, ay na, won Mariel. Maluksawak nga raw. Hay, awan mabalin anana. Tulungan nyo latan ida amang padakkel ka lagi ti apuyaw. Adi apay kay, kasimot dagiti ubeng. Gamti pakaluksawak, agpadada nga agasawa adi mabagaan. Kami itun maawanan da iti mantika wunuan niya ladita. Dito imot na ti umay da pagdiskitaran. Ay, anya lakit din aya. Ay na, friend. Agsursuro pa'y lagayam amag na dya maikapat nga anak mo. Ngam kay paspas ngay mo manen, day tamay kalimang anak yo. Wan nga rod, friend. Ay na, ag-spacing kayo mat ngamin friend. Anya, kasano day tangay spacing? Spacing means, ikanyo mat ay tinananay agap. Dagit anak yo. Day 2 years siguro mayakin. Anya, When friend, tapno saan kayo mat lamarigatan? anya. Ay na, panunuta man na imbag friend. Tano kastag, sasarunot anak yo. Amang ano marigatan kayo mutlaan. Ayun kaya, anya ka dito trabaho nila kayo mo. Awan nga rod, friend. Makikumkumboy laang itinatang Oh, dahil ta, ti may sa panunutin, friend. Awan, ti permanente trabaho ti asawam. Iso anas ka nga ag family planning kayo mutan Apay nga daawit mo nga eco bag. Ay, tatang. Mga alak pa man di bagasyo? Sana bale. Sukatak tumutlaan. Apay, awang ka diti may sangyaw. Awan nga ron, tatang. Iso ako na amang alak pa ditoy. Apay, grocery aya dito balay ka. Ha? Iso ba, tapno ibagam nga umay ka mangala. Da kayo matatang. Naimbag ka da kayo Tadasok penyo. Siyak ngay. Awan permanente at trabaho. Day tangarog kay, ti kahit ko ipakaawa kang kaldrain anak ko. Awan ti permanente at trabaho. Iswa husto ko man Di kan ag-produce iti tao. Ay na. Tainaraman yung mananday ta iti saritaan tayo, tatang. Bagas ti bagbagak. Ay na, ubing pa'y dagiti putot mo. Nga mawawanan kayon iti bagas. Asanon to no dumakkel na pumigsada amangan. Amangan no agbisinda. Amangan no di mo kabailan idapakanan. Hey, lala. Iyag mo na ita ekubag mo. Takardag iti bagas. Ngam sukat ang milaya. Agdagit ka nga main amanggad kuna manay. Ay nanakay, adalon ta kano ti family planning. Asino tinangibaga iti dayta? Ado, lakay. Sang kadilaw da dagiti agsasarunong anak na. Anya ko matibibiyang da. Pamilyada ay ti pamilyata. Day tangarod ket lakay. Ay na, sang kaibagada dayta.
Kaputa saan siguro akas iti panagayat ta iti tunggal may sa ati ayan ayat da. Dagita man agsasaong nga agasawa da kita umapal dalaeng. Ha? Wen bakit? Ano dagiti anak ta? Iso akayat na asawan ay ayaten ta ti tunggal may sa. Kan may isa, napigsa aming tiriknam lakay. Kanayon nakasulisog. Si Kamet bakit? Kit no si kati mang sulsulisog kanya. Tunggal maturog ta, agsuot ka iti naingpis a bestida. Anya? Kati sumat. Asinumat nga iti saan ama engganyo. Ay na. Ala, mangantaki din lakay. Ay kito na bakit? Tapno masapa ta, ama pan agidda. Ay na, di nakman kidda-kidda yan lakay. Amok manun, ti adda di ta panunot mo. Kita man ni Mariel, Fiona. Apay ka din, nanang. Talong agpaiso, dagiti anak na. Ngam saan daunay ang nagsasarunaw. Isu asaan da amarigatan amang padakkel kadagiti anak da. Anya? Ket isumat. Si Kangay, kita man dagiti anak mo. Kasla da agdan. Oh, kita tilang amita. Kas kalag tawon iti 50. Anya? Takasanumot ngamen. Ultimo pa nagsagay sa hindi mo pa'y maaramid. Takasanaw, sa bali ti sinaklot mo, sa bali man ang tinakakapatkan ka. Kaday na, kumutkutong kan. Kasla di ka mangmangan. Wanaw, agkurangan ti kananyaw. Takasanaw, sadot mo't kami ti asawam. Manganak mat ananang. Ngam, apay nga ron akas na tilangam. Ay nananang, kumutkuto nga, gaputa ginawa. Anya? Kayat mo asawan? Una nang, masikuga manan, doon abulan. Ay, por Diyos, por santaw. Ay na, kita man mat Fiona. Apay, di ka namasyan iti bagim. Kadag iti anak mo nga agsasarunaw. Anya nga rod ti aramida ngay nanang, kat adamot asawa. Hay, apoy ah. Mapabasol na ka de, no jak mapagkadkadan ti asawa. Ay ayatak ni Aldray, nanang. Iso ano anya ti kayat na, ipaay ko. Ay, Fiona ay makapasan na ay ka. Talaga saan kayo ang makawawat? Masapul aya, amang bilinak iti tao, amang i-discuss ka na kayo, ti kinapatag ti family planning. Ay na, masikog ka manin, friend. Gusto mo tin alay tayo nga lakyo. Ha? Awan na ti madama, masikog ka. Mapanang iya may sa karuba, masikog ka. Mapanang iya balay ti dadum agagayem tayo. Isuman ti bagata, masikog ka kano. Ay na friend, normal lang ang date na gaputa adda ka nga rod asawa. Anya? One friend, gaputa narigat ang mapagkadkadan ti asawa. Sabali nga min tirik na kat nukulditin na ka ti asawa. Ay na, tsak mit lang maawatan dayta, kaputawan ta asawa. Ay na, basta friend, kaslamang amin iso ti maipaay ko iti asawak nga agas ti bambanog na. Ado, ti anda asawa na. Nung saan mo't agas kada kayo nga agdan na kita nagda. Ha? Ay na, friend. Ada ti family planning ako nada. Kat ado ti family planning methods, ang mabalin yung osaren. Ha? Ay na, sakpay nga awan asawa na ti makaamoy ti dayta. Ay, oy friend, agbasa-basa ka ngamin sa paminsan. Kan rumuar ka, uray maminsan langit unag, ti may sabulan. Pumasyar kay ti RHU. Tapno, ipalawag dakin ka dayta. Sa nabali, ta libre. Ha? One friend, ipagbakak na ito, gaputa isaksakit ka, gaputa friend ka. Kat apaman ama ipasngay mo dahil anak mo, agpaklos kan, ta uray aguma kayong agasawa, uray rin nabii, kat saanan ama nayunan ta anak yo, okay? Anya? Papanam ka diya balayan. Ay, mapanak man di tabalay ti ubeng. Wan nga raw. Gapok lang hindi kalman. Kaya na.
Basitan tinabati ang bagas da. Kinawang pa nga ron gatas jay duwa nga anak da. Ay, day nga raw abalayan. Kung nag-abay-bay ak ida, ngamjak mo't kabalan. Iso amapan ko ida ituludan kan mapan ko ida kadwaan. Tanay, umadani mati pa nagpas ngay manan ni Fiona. Ay nako, nga ron nabalayan. Inem taw dagit anak dan. Hindi na kami masuruan. Alang ano kastoy akanayaw. Dataan naganak dati mangmang tinitikarin dan yan. Ay, naku namaw na balayan. Gamay na. Apaman na makapagpas ngay ti anak ko. Siya kun ti aggunay. Kuyogag, ijayar itsiyaw tanay. Narigat mo't lang no anak to nga anak. Woman na balayan. Hindi pa lang may bagbaga na itakatakwa. Hindi na mo lagas kaso. Sapay sadop tanak ko. Kasi lang nagiti aputa. Ay nahanya lakit din aya. Gamala Kasta pa'y nga raw na balayan. Mapana kon tanay. Amangan kit din saan pa'y anak kaisaang iti pangaldawan da. Inem nagitanak yun Aldrin. Sapay, di ka lamabain. Apay ka di tatang. Ano nila ang baka mo ti anak-anak dito lugar tayo? Anya? Kaya Mike, adaw dagiti kagindan nyo ang nagkalay sa itay. Gam kontrola daw dagiti anak da. Gaputaan mo na tayo aramidin da. Iso nga ita, saan da marigatan amang isakad iti anak da. Ha? Ay na Aldrain, husto mo tayo Di ka produce iti ubing. Ay natatang, adangarot asawak. Di normal lang da ita Iso nga nga agasawa ti tao tapno agbalin aligal da ita. Ay na, Wayne, normal da itan Aldrin. Kaputa tao tayo lang. Ngam agkontrol kayo magabi na. Tapno saan ang manayunan ti anak niya. Ha? Ado ti pamayaan Aldrin. No di yung malapdan ti bagiyaw. Agkontrol kayo. Adaw dagiti na duma-duma a family planning methods. At dalahin ka na kayo ang mga awat iti dayta. Amangan mo't nga no ada epekto na dayta protection nga pagbagayo tatang. Amangan mo't no saan mi malaang ama-enjoy. Ay nalakong, ignorante ka laulay. Ah. Abaking ka pa'y lumakaya ka. Ay na, agpanunok ka man Aldeng. Kita ang banda talangam nek. Marigatang kaulay ay. Kita ang data surpan mo. Kasla surpan mo pa'y lang, hindi ka asawa yaw. Kaya nasawan, saan ka makagatang? Kaputaawan, ti makukwartam, taado ti puto mo. Sadot ka pa'y agtrabaho. Basta, inton pumigsan ni bagay mo. Agkuyog kayo iti RHU. Kat ingkay dumngeg ka na iti pasiminar na. Tapno maawatan nyo ti family planning ako nada. Ay na! Talaga aday tala agpapaado iti anak ti amuda Aldrin kan Fiona niya. Agasam, innamon ti anak da. Hay, nalaki ni aya. Uray sa dino sulit ni lubong at dalatagam ti tao na laing amang sipot iti biyag ti pada dataw. Anya? Kati sumat, may sakan. Anya? Isumat, amo marot asan amawatan da Fiona ken Aldrin ti family planning. Kastakid din ti bagbagang katakwada. Ha? Hay, sika talaga. Unay ka na ya. Sika tinang kaadal. Sika ti makaamoy ti dayta. Iso nga imbes ko mga istoryami da. Tulungam kumakit di ida. Tapno maawatan da. Ay. Nala, ditakan Mariel. Awan mo't laang tikas iskan na dagiti ibagbagam. Bakit? Panagkunakit. Masapol nga ag-family planning tang agpaiso. Wan nga rod lakay, tani. Inamatan ti anak na. Kat maaw-awanan tayo nga agpaiso iti kanan tayo. Wan nga rod bakit? Italaang ama pampanunot ko ti kinapatag ti family planning ako nada. Kasano kat italaang amaawatan ta. Mala, sana bali. Blessings dagiti innam nga anak ta. Ngam saan ta na nayunan? Tapno saan tayo amarigatan?
Wala kay, tapno maipayan tamatla ang ida itinaranyag amasakbayan da. Kun agalisto kan amang good lakay. Tapno saan damatla ang nga ibaga nga agaramid laang iti ubing ti pagalistuam. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Alakit din lakay, saan ka nga agpangado at tumaray kas board member ita? Ha? Iti kinaado ti followers mo iti Facebook. Imposible no saan ka mga ba? Sa anak mo't nga agpangpangadwa bakit? Talaga at umaraya kas board member ita. Nasaya at no kas talakay. Dakkel di pamate kan talag ko iti bagik. Mga bakaklagit di. Ay wala kay. Uray siya ng asawam. Kat dakkel mo ti pamatik ang mga baka. Mga bakan to lakay. Ayun kumare, tumaray nila kay ko kas board member itang. Kastaya kumare, ay nasayaan ang aron. Masigurado mi ang mga bak nila kay ko. Ha? Abay anak ko nam dayta. Masigurado mi tasikat nila kay ko. Agasang man taribo-ribo ti followers na iti Facebook ko naman. Kas jay gayam kumare? No ado ti followers, sigurado ang mga ba? Si kakit dimot kumare. Kas kalamangin insulto mo't, anya lakit din. Saan mat ako mare? Salasalod-sudak laang mat si kamot? Basta kas jay. Pang-asi nyo ta suportaran nyo kumama nila kay ko intun umay nga eleksyon. Unlat ta? Lando para board member. Masiguradok nga intun mapagasatan. Ado ti maaramidan na dito'y lugar tayo. Kastagayam, timbagaday jay amariakan ka. Wala na, makapaulak nga rod. Gabo ka no taado ti followers nila kay na iti Facebook. Ay, sigurado ka no ang mga bak inton umay nga eleksyon. Ay, salbag kiday, apay, umdas ayaday jay apangibasaran na nubilang laang. Dayta nga rod nana. Oray pa'y milyon ti followers na, no amin at at tao dito'y lugar tayaw. Kat amuda ang nagalas ti ugali na, kat lastog na amin alastog, ha? Ibotos daya. No siyak nana, saan ko nga ibotos ni Lando? Ado ti ugali na adyak kayat. Ha? Uray da kami jay balay, saan mi nga ibotos nilang daw? Amin ngamin agaraw na, kat pasig alinalastaw. Ha? Nagmayat apag piyang-piyangan ti rupa na. Wan nga rod nana. Ado, ti saan nga akin kayat ti ugali na. Sabay, numasabat mo, naka-chin up. Talaga asinigurado na ang mga bakto kas board member. Anya lakit din, aya. Lalaki din na ya. Kapaya kasday. No ato ti followers, sigurado ang mga abak, una yang. Iso nga raw, ti kanayon amapan ibagbaga ni Maria iti tattao. Masigurado da kanaw ang mga bak nila kay nakas board member. Gaputaado ti followers na iti Facebook. Salbag kiday. Apay sugayam itan, ti pangrukudan tapno masigurado ang mga abak. Ha? Amo man nagijay at tattao. Sikat kanungamin nila kay na. Iso sure na sure ang mga habak dayjay. No, jak tupay kaya nga ibotos na dya tao. Ha?
ultimo na. Amin kami di balay. Saan biya kaya nga ibutos ni Lando? Nagalas to ugali na. Ay, oray da kamay. Amin kami lang ijay balay. Saan mi akayat nga ibutos? Mas kayat mi pay jay daddo maakalaban na. Bawa na. Uray sanda sikat iti social media. Nasaya ati ugali na. Sa lakas kini Lando. Aga pulang ta sikat. Naglastog. Lastog na mula kami alastugan. Oh, apay kasta tilangan. Adda ka di parikot mo. Ay, parikot ko nga ron ti aramatag ita pa nagkakampanya. Ha? No ita pa nagkakampanya, masapol nga ado ti kwarta. Anyat kayat mo asawan? Masapol ti ado a kwarta. Ta iti amin apapanan, ket ado ti agkikil no kwa. Saan mo't amabalin na saan nga ikan? Tano agked-kedak. Sigurado asandak nga ibutos. Anya? Parikot ko nga rod no pangalaki ti kwarta. Naimbag kumamad no dagpautang. Iwidrum pay lang ati abuloy day dinanang nga aday jay bangko. Iso pay lang ti usaram ita apa nagkakampanya. Ha? Ayun nga agpaiso niya. Sana bale, tainton mga bakka. Ket doble, triple, ti sukat na. Ayun bakit? Alaak pay lang ti abuloy day dinanang. Usarak nga agkampanya. Anya? Abuloy day di katugangam usaran nila kay mong agkampanya? Wen, kumare, saan mat siguro adakes? Ayun, ayan. No maipapan iti panagkampanya. Wen, kun mabalin. Saan kumamot nga usaran ti abuloy anya lakit din? Kasapulan ngamin, kumare. Sana bale tainton mga bakto nila kay ko kas board member. Tiba-tiba ti kwartana. Anya? Ag double kun ag triple. Anya lakit din aya? Iso apang nga asiyo, kumari Ibutos tayo ni Lando para board member. Makapaulok mo tan, dagijay nga agasawa ya. Awan lap na saya atan. Uwan nga rod nana. Iraman da pa yan ti abuloy day dinanang da nga usaran dang agkampanya. Una yun, aya. Naku nanapay, asaan na balik ka no tama sigurado na mo't ang mga bak. Ribo-ribo nga rod ka no ti followers na iti Facebook ko naman. Kahit, apay, amin a followers na iti Facebook, kat dito'y da lugar tayo agbutaws, ay una yan na panagpampanunaw. Dayta nga rod nana. Sinigurado da ang mga baka talaga. Para makita, into no may nga eleksyon, no mga bakas board member. No saan ngay? Anya lakit din no saan ang mga bak. Ay, usak lang nga may salakay. Sana nasaya at nga usaran ta abuloy tapno pagkampanya. Ay, oray siyak mo't Anya lakit din, aya. Anya mo ito nilan daw. Asrasa nga agpampanunot. Nagadumot ti mabalin na pamuspusan. San katakas jay namayin na tabuloy day dinanang da. Sa nabali ka nung araw, tagdublay kan ag triple no mga baktukas board member. Anya laki din, aya. Musya ka may isa. Yak mamati ang mga amak na day. Iti kasi nga ugali na. Kastaw na pangas na. Oho! Un nga raw, iso nga ado ti tattao dito'y lugar tayo, asaan da kayak nga ibuto. Oh, si kamat gayam ti masabat ko palilando. Si kakit di met. Saan to aparilando ti awag mo kanyak?
Board Member Lando. Si kakit dimet. Awan pa ti eleksyon ngayon kastakit din ti bakbakam. Ay na, Rodel. Uray awan pa iti eleksyon. Amok ken masiguradok ang mga bakak to. Ti kinado ti followers ko iti Facebook, maabakakit din. Anya. Iso apang nga asim ha? Ibutos nakmet. Tapno adamet gunggunana nga agkalugaran ta. Uwan ko na mo na. Una yan. Wala tanwen. Uray siya ka. Kasta mo, timba ka na jalan daw. Wen tata, talaga anam lamain na ang mga bakto kas board member. Gaputa, ado ka no ti followers na iti Facebook. Egot ala, makitan to numalpas ti eleksyon. Sapay la ko mga raw, ta mga bakto, tamo sana nakababain ka na giti tao. Amo na ayamit namin ti agbain, kahit no saan. Ay, sa bagay makidiya. Itanto pa nga, arayo pa lang ti eleksyon, kahit unay na palastog na. Di na amo ti agbain. Ugali na jay, sipod pie. Ay, awan pa iti makabulan manipod inalak ti kwarta day dinanang ije bangko. Ita, awanan. Anya? Ay, nagpaspas matan. Wan nga rod bakit? Parikot ko itan no sa dino man hindi pangalak iti usarak. Kasano itan lakay? Padasak lang ti umutang ka dagiti amamok no ka? Ayun kasapulang mo ti kwarta ita. Sa nabalay, tabayadam tumot lang. Ta sigurado mo't ang mga baka kas board member. Wan bakit? Anya lakit din aya. Nasaya ata nagranata manan, Rodel pare. Si kamat gayang pards. Pangaasim man tagpautang ka. Uray 20 mil lang. Anya, si ka umutang pala. Wan pare, naibusanak nga minita. Nagbiit ama ibus ti kwarta, ita apa nagkakampanya. Kastaya, kit adumit ti mabalin mo apagutangan. Siyak pala ang met. Amok nga rod nga ado ti kwartam. Iso asi ka ti pampanunuta ka pagutangak. Anya, Di ka kadi madanagan pare. Taapaman na mga bakak akas board member. No mano ti inutang ko ken ka, dublyak to ti bayad na. wow. Uwan pare, ikarik day ta, anya lakit din. Kasano ngay nung maabak ka, di awanin. Ay sus, sana mapasamak day ta ko naktumay. Sigurado, amang nga baka. Una yan, Arodel Dayjay. Ay, pangalaan na mo ngamin ayat ipautang na kun ka. Kamanulaang matisweldo na iya pagtrab-trabahuan na. Isupay Bay amlatan no saan nakaapi na utangan. Una yan. Uwan anya ngay nga rod. Ngam inton mga bakanto kas board member. Saan to pulos ang mairanod? Ay uwan bakit? Anya aga po ang mairanod ngay mait. Nagawan mo ten abain na no bilang laan. Ay, lakay, ipadas mo lang ti umutang iti sa bali. Barang adda maipautang dakin ka. Uwan bakit? Mapanak iyayan ni Tata Pedro inton malaw. Pangaasim mo ten atata. Pautangan na kumamot. Uray 20 kailaan. Siya ka pa lang nagminmintinas ti pagutangam. Siya mo ilan daw, anya kalaki din aya. Taamok nga ado ti kwartayo, tata. Anya kita adon, sapay la ko mga rutapod nung adaw. Alamot din atata, pangaasiw. Di kay madanagan, taapaman ang mga bakak. Numano ti inutang ko kada kayo, doble no bayadak.
Anya, Uwing tata. Sa anak nga agang angaw. kasano ngayon no saan ka mga amak di pag-awanag? Ni tata mo't. Anya lakit din aya. Masiguradok ang mga bakak tata. Ha! Ato ti followers ko iti Facebook ko naman. Adu daman, ngam saan mo nga amin lagi ti followers mo. Kit dito'y da nga agbutaw, san aya? Anya. Pasensya ka na lang daw, ngam awan ti may pautang kuking ka. Alamutan ako, Mare. Uray 10K laang isong. Pangalaak ngay mo't iti 10K kumare. Maibusan ka ayamat. Kat saan? Anya saan kumare? Kat no nagigiddan ti binayadak inidan panalawas. Nagbayarak namin iti tuition fee iti pagadalan. Kan, katapusan iti last week. Nagbayadak mo't lang iti loan ko kan bills. Kasta ya. Imposible mat ano awanan at talaga. Pudno man ti ibagbagak kumare. No adda akot apay kit din asaan ka pautangan ngay. Uray 10K laang. Tapno adda aramaten nila kay kung agkampanya. Apay, kat kunak man no in withdraw yu ti abuloy day dinanang yo. Unangam na ibuson, Mare. Di ka madanagan. Tapaman ang mga abak nilando kas board member. Uray dubli ti bayad ti utangakan ka. What? Wan, kumare. Pudno ti bagbaga. Ay, jak amo no maasarak no agkatawak iti kasjay nga imbaga ni Maria, nana. Anyat ko na aya. No mano kano ti mautang na kanya. Doble no agbayad da, apaman ang mga abak nila kay nakas board member. Oo, nayaan. Anya lakit din. Aya. Makapaulok da. Alaman nga raw. Makita atanay. Umadanimot ng teleksyon. Bareng no mga baklata. Uray ado ti mangibagbaga asaan da ka no nga ibutaws. Gaputan na galas ti ugali na. Ay, awan lat amok nana. Anya lakit din ayan. Ay, manulangan alawas lakay. Eleksyonan. Wan nga rod bakit? Kasla makariknak iti panagdanag. Tapay ko maamadanagan ka. Awan ti rumbang apagdanagam. Anya lakit din. Tunggal lumawasak nga ni sentro. Awan pa iti mayat amang pansin kanyak. Anya? Bay amlat ta ka di lakay. Masiguradok nga inton mga bakanto kas board member. Isudan tumit lang ti umasidag. Uray po utam dayta. Ha? Isudan to ti huyo. Oh, anya ngay palelando. Nalpasin ti eleksyon. Ngam si kamit ti pinakalas iti dambelyo. Pangasiman pare. Sanak pa lang nga kasasarita tani. Napudo ti ulok. Ay inayan. Alig na lang nga nagbilang ka iti piyak asaan pa napisaan ngamin. Anya? Apay, umda sa kamin ayamit ti kinaano ti followers iti Facebook. Tapno silkem ti politika. Kat sigurado ang mga abak ka. Anya? Anya nga ita, siya ka tinakababayin ita. Ulay ano ti followers mo, amuda dagiti tattao nga nagalas ti ugalim, awamit laeng. Ay sumart ng kawon no. No nangala ang mga min ay titulid mo nga. Tumaltale ka nga board member, ay ayo. Makapailit kamet. Ayam lang daw. Ha? Abay nga eh. Kasalasan mo't ang maidrawing na tarupam ita. Ay pangasiyo tata. Napudot ti ulok. Saan nyo kumadagdagan? May na. Kabayam apo pumudaw. Anya ka lagi din na ya. Ne. Anya kita. Last number na. Anya? Ay abaw.
Dahil sinigurado ang mga baka. Kaputado ti followers mo iti Facebook. Musika mo ti pinakalat. Ayun na. Iti ti ribo at tao dito ili tayo. Ang kakasiman di 30 lang ang nagibutos kang ka. Anya. Inayan. Ayan na rin kasi kung naman ribo-ribo ang followers mo iti Facebook. Awam mo! Di ta ka man langan. Awan man ti oras ko ang makisarsarita kan Kaselya. Anya? Awan tumalang ti kaus-us kan dagiti rumrumor iti ngiwat mo. Tasyak pa yan, di pangibagam iti kasta? Ay, oo na yan. Anya lakit din aya. Anya? Di ko namkit di. Nasakit tinakam mo, gaputan na abak ni Lando kas board member. No nangalaan na ngamin aya, iti turod ti pakinakam na. Apay, gapulaan tado ti followers na iti Facebook? Serkan nan ti politika? Selya. Nga uray na lausaran a pagkampanya ti abuloy, ay anya lakit din kunakmanan. Sakit na umutang, ikarina a doble no agbayad, tamangabak a board member. Anya lakit din manan Di ta ka man langan. Salpag ka kiti. Makapaalat kayo agasawa. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.